patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ug nag-unang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas sa nga ni Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Subo. Dakong hawang sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan, BOPK ang pagkahanaw ni Cebu City North District Congressman Raul Delmar. Mato di Konsehal Alvin Dizon sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kun BOPK nga usa sa nalatid sa balaod nga mamahimong mupahigayon og special election ug pinaagi sa pagtudlo sa House Speaker o caretaker sa Cebu City North District. Posibleng ang matudlo nga caretaker si Cebu City South District Congressman Rodrigo Abellanosa kay siya man ang labing duol sa distrito ni Delmar. Apan lahi ang pamahayag ni Attorney Marshall Sarno, election officer sa Cebu City North District. Nagdura usab si Sarno kung aduna bay sa lapi ang kagamhanan aron ipahigayon pa ang special election. Sumahimo nga si Congressman Bebot ang itudlo nga caretaker until such time nga dunay election nga mahitabo sa 2022. Wala. Wala dili ba yan? Wala. Ang discretion nasa kuan. Kinsay doon sa kasing ni Lord Velasco. Gisiradan karong adlaw ang Emergency Operations Center sa Cebu City Command Center human ang usa sa ilang mga contact tracer nagpositibo. Si Chelo Valiena sa report. Way ni usa sa mga kawani sa City Hall nga gitugutang mosaka unta sa ikaduhang andanan niini di nahimutang ang Emergency Operations Center. Adunay mga kawani sa City Hall nga aduna untay tuyo sa second floor apan gidid-an nga makasaka. Hinuon gitugutan ra ang mga kawani nga muadto sa ikatulong andana. Sa text message, gitataw ni Konsehal Joel Garganera nga dili pa siya makakanaog gikan sa EOC aron unta pag-atubang sa mga tigbalita. Adunay mga medical staff nga nagagikan sa Department of Health nga misud sa command center nga nagsulob og personal protective equipment. Pipila sa medical staff miingon sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nga ilang gi-swab test ang mga staff sa EOC tungod kay mahimo silang second generation sa contact tracer nga nagpositibo. Sila si Cayetano Gorne Jr. sa Civil Security Unit o Ryan Teruel Security Guard mi pasabot nga gisirad-an na ang second floor o guay gitugutang makasakapap didto. Ato sa rampa. Oh, rampa sila lagi. Na sila safe from sir. Pero ato sila rampa. Pero naman sila tumus nga na sila sa second floor so giswap so nasa siguro. Oh, wala itaw pasakon. Ang kuana ang gaduty sa second floor ang makasaka ay tungod sa ilang swab. Samtang si Erico Butalid, gwardiya sa Cebu City Command Center, nga maoy gabantay sa laing entrance sa mga contact tracer, nga wa na gitugutang contact tracer nga makagawa sa EOC. Lahi ang agianan sa mga contact tracer ug agianan sa mga kawani sa mga buhatan sa City Hall. Pero sa may instruction nila nimo? Dili sa Dawson, dito sa Son. Ora. Giandam na usab kaganihang buntag ang kahimanan aron i-disinfect ang ikaduhang andana diin nahimutang ang EOC o sa mga contact tracer. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.
Mandawi City Mayor Jonas Cortez nanawagan nga di gihapon mulugak sa pagtuman sa tanang health protocol sa Mandawi. Taliwa kini sa natalang spike sa aktibong kaso sa COVID-19. Aniya ang report. Dili angayan nga mukumpiyansa ug maghinguso gihapon sa kampanya kontra COVID-19. Kini ang panawagan ni Mayor Jonas Cortez dihang nakikatubang sa mga residente kaganihang buntag. Gipakikitaan sa mayor sa gawas sa City Hall ang mga beneficiaries sa financial aid sa dakbayan nga nakapahimos sa medical ug burial assistance. Ang spike ni 2-digit ta. Mo na nga makita gid nato once gani mo kumpiyansa ang mga katawhan mubalik yun ang COVID, no? Sama sa naitabo sa Germany, sa France, nga nag-lockdown sila balik. Matud sa mayor, ipabilin gihapon ang border checkpoints sa syudad. Gusto niya higpitan ang monitoring sa kabarangayan sa pagtuman sa mga health protocols ug pagbadlong sa mga makalapas niini sama sa dili pagsulob og face mask. Sa Mandawi di nato kuanan ang atong borders kundi ang implementation, no, sa Dakbayas Mandawi. Padayon gihapon ang atong coordination with the business sector, no, as well as the kaning mga barangays. Kagahapon, walay natala nga dugang kaso sa COVID-19 apan dunay tulong nga napuno nga recoveries. Sa pagkakaron, dunay 64 ka mga aktibong kaso sa dakbayan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka piggery sa Tunga Tuburan, Barangay Sabang, Ulango Island gagitahong iya sa usa ka pulis gireklamo sa mga bulupyo sa dapit tungod sa grabing baho. Si Luan Merondina sa report. Sa mga hulagway nga gipada sa usa ka netizen nga taga Tunga Tuburan, Sabang, Ulango Island, gipakita niini ang gireklamong piggery nga gikatahong gipanagiya sa usa ka pulis. Matod sa netizen, tungod kay walay proper disposal ang mga hugaw sa baboy ug 10 metros lang ang distansya sa ilang balay gikan sa piggery, nag-anto sila sa grabing baho. Ako gisulan na po ko sa untian. Ako pong mga isuon diri. Pati na po ako mga pagumangkon. Dugang niya, wala siya magdahom nga piggery ang tukuron kay giingong balay sa kabanay sa pulis ang pabarugon unta sa dapit. Apan nakugang na lang sila nga babuyan na ang natukod. Ang ilang pag-antos nagsugod pa ni adtong Enero. Igong message sa ni akong peers niya unta tagabangan po Manila. Tabangan po ba kung sound po na po kay ang taliya is dili mo gusto nga minaw na mo. Kung asa mo, malitramo diri. Ilang panghinaot nga unta, masusi kini sa lokal nga kagamhanan. Kay nabalaka silang maapektuhan ang ilang panglawas, mugna sa kanunay pagsingo sa baho sa hugaw sa baboy. Nisamot ang ilang kabalaka, kay may gisugda na usab pagtukod nga laing piggery sa dapit, nga gikatahong iya sa igsuon sa pulis. Ang Senro Officer sa Lapu-Lapu City Police, Roderick Tagaan, mipasalig nga susihon nila ang maong reklamo. Giawhag lang niya ang reklamante sa pagduso og pormal nga reklamo sa ilang buhatan. Mangayo me sa inyo what kind of complaint inyong ipaabot na mo hasa na dapita ang address o ang kumahimo ang sketch pod kay di man nato matultunan na kuha gyud klarong sketch bitaw. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Drug watch list sa mga barangay sa Dakbayan Sarisay gi-review. 200 ka mga tigabitan sa illegal nga drugas sa 14 ka mga barangay sa syudad. Voluntaryong mipaubos sa recovery program karong bag-o lang. Adunay live report si Fame Marie Dumabok. Fem! Bab gawas sa pagtutok sa pagsulbad sa problema nga dala sa COVID-19, gitutukan usab karon sa gamhanan sa Dakbayan sa Talisay ang pagbatok kunang gubat-batok sa ginililing drugas ug usa sa pamaagi niini ang barangay-based recovery program. Kining 12 ka mga adik sa Lawaan 3, voluntaryo nga niduol sa barangay kay tinguha na nilang magbag-o. Sagad kanila dili lang manggamitay apan nalambigit na usab sa pagpamaligya.
19 ang pinakabata o 40 anyos ang pinakamagulang. Kay namduman nga sa yuning tuiga na sikop ang mag-amahang kanhi Chief Tano ug SK Chairman sa maong barangay tungod sa giingong pagpamaligya sa grili nga drogas. Hinungdan nga usa ang barangay Lawaan 3 sa nanghingusog sa barangay-based recovery program nga gisugdan sa niaging buwan. Sa mga napaubo sa recovery program, usa ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga drogas atol sa gihimo nga kinalit nga drug test ganihang buntag. Ang atong kapulisan na sila mga drugless kinsa ilang naadikto kutob sa atong ilan ato lang gid giawhag nga pwede mo apil sa atong programa dire mo voluntary surrender kay kung nagbag-o magi sila kay if ever maging nagbag-o sila unya di sila mo apil sa atong program front lang gyapon sila. So naagya po sila sa list. Ang atong program dito sa City Health Gyud para man to sa mga voluntary gyud nya kanang most of them are from plea bargain or kanang yung mga severe ba mga grabe-grabe gyud. Pero at the barangay level na masay katong mga kanabitong matawag na to nga moderate pa lang. Dungan usab niini ang paghingusog ug balik sa programa nga nag-awhag sa nagkadiyang organisasyon o grupo sa mga batan-on pagbiya ug paglikay sa ginadili nga drogas. Ganihang buntag sa barangay Kansuhong gihimo ang pagkumit sa mga batan-on nga motabang batok illegal nga drogas kun kabataan kontra drogas ug terorismo. Ang batan-on sa kikidat mahimo siyang usa sa mga warriors nato or to encourage them na to support the program. Oplan Limpyo Talisay is a four-phase approach. Number 1 is the relentless drug operation. Number 2 is info dissemination to the community. 3 is the rehab program. And 4 is drug clearing. Kining illegal drugs use manggod, usually ang vulnerable sector is the youth. Also, kining the evils of terrorism, nagbiktima pod siya sa youth. Bab sa maong barangay-based recovery program sa gadinigihimo by batch sud sa 4 ka bulan. Among programa usab tinguha niini aron adunay madeklarar nga barangay drug cleared sa maong dakbayan sa Talisay. Daghang salamat Daphne Marie Dumabok sa imong live report. Bisan pa man kung nagpositibo sa COVID-19 ang anak ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga si Jasmine, apan nagnegatibo sa swab test ang mga sakop sa iyang pamilya. Si Luan Mirondina sa report. Human makuha ang negative result sa mga swab test, balik trabaho na si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ug usa sa iyang unang gisusi ang mga nasunugan sa Barangay Basak. Matod sa mayor, human masuta nga nagpositibo sa COVID-19. Ang iyang anak nga si Paho Barangay Councilor Jasmine, gipaubos gilayon sa swab test ang tibok niyang pamilya ug mga kaubanan sa Panimay. Yes, tigawas na kagahapon sa hapon, 5 o'clock tigawas na. All are negative. Subling gitataw sa mayor nga asymptomatic si Jasmine ug naka-isolate na kini. Sa pikas bahin, giklaro usab sa mayor nga way kamatuuran ang mikatap nga taho nga ipaubos sa lockdown ang dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa kasaulugan sa kapistahan niini. Gipaniguro hinuon sa crisis manager na Jel Banyasha nga malikayan ang kalit nga pagsulbong sa gidaghanon sa mga COVID cases sa dakbayan, ilabi na kay naghinangat na ang fiesta. Mo na dito sa BDR na namadlong kita na atong ambulansya dito sila nagtuyok-tuyok no since atong Sunday no daghang gyud ang buluyagon. Samtang giklaro usab sa OIC sa Lapu-Lapu City Police, Police Colonel Arnel Banzon nga ang pagpahigpit og balik sa mga quarantine control checkpoints subay sa mando sa Police Regional Office 7 ug sa lokal nga hagamhanan human kalit nga misulbong ang mga bag-ong kaso sa COVID-19 niadtong Sabado. Ipasabot sa Lapu-Lapu City Police nga ang pagpahugot sa quarantine control checkpoint pagpahinumdum lang sa publiko nga dili angay mukumpiyansa tungod kay anaa pa ang pandemya. Giklaro ni Banzon nga bisan pa man sa pagpahigpit sa quarantine control checkpoint, dili maapektuhan ang mga patigayon sa dakbayan, lakip na ang turismo. It's happen na siguro nga naalay gamay nga miscommunication or sa pagsabot sa instruction. So ato i-check, ato nang i-adjust nato sa kanang aspeto ha. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.
5 ang nasikop sa buy-bust operation nga gipasiugdahan sa National Bureau of Investigation sa Rehiyon 7 apan direktor na balaka sa posibleng nga pagtakot-takot sa COVID-19 sa makabanay sa tigamitan sa gidiling drogas. Si Chelo Vallena sa report. Milungtad sa usa ka buwan ang pagpaniid sa National Bureau of Investigation sa Region 7 aron matumbok ang usa ka drug den nga nahimutang sa suokong bahin sa sitio Pangutana, Barangay Apas. Mato ni Attorney Renan Agustos Oliva, Regional Director sa NBI, nga gikan sa mga mulupyo sa dapit ang kasayuran nga may mga tawo nga magsud og gawas sa dapit. Human masuta nangayo dayon ang NBI og search warrant gikan sa korte. Nagbunga ang kahago sa NBI 7. Human masikop ang tulo ka magsuong sila si Joel Buntilaw Algoso, Edwin Buntilaw Algoso ug Armando Buntilaw Algoso. Nasikop usab ang laing duha nga sila si Jester Raro Tingkay ug Jumar Umayan Wabinga. Atong gi-focus ana based sa information, should go ang mga tao diha ana mo suyop. Ana sad mo palit og drug sa ila at the same time pwede ana mo suyopon sa ila. Wa na muluwat og pamahayag ang mga dinakpan. Sir, makapangay ko si mga habig, sir. Sir, ang sa may ikuan. Apa na balaka karon si Oliva nga magtakod-takod ang COVID-19 tungod kay nagdasok man sila sa lawak, posibleng makatakod sila sa ilang kabanay kung mahitabo mang magpositibo ang mga dinakpan. Let's be vigilant para di mo spread ang virus. Ang hangyo nako sa publiko, also be vigilant sa drugs. Kung dunay drug activity sa inyong area, please report to us. Subling awhag ni Oliva sa publiko nga magmabinantayon ug ipahibaw sa mga law enforcement agency ang mga tawo nga musud og gawas sa hilit nga mga dapit kay posibleng nalambigit sila sa gidiling drugas ug makatakod usab sa virus tungod kay wa naman masubay ang health protocol. Ilang gipaubos sa rapid ug swab test ang 5 ka dinakpan ug gihatagan og face mask aron masayron kung luwas ba sila sa COVID-19. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Vallena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ang nadugang sa mga konfirmadong nakalas gumikan sa COVID-19 sa Negros Oriental. Namatay sud sa COVID ward sa Negros Oriental Provincial Hospital ang 71 anyos babae nga taga Tanhay City. Nitong November 10 sa iyang RT-PCR test nagpositibo sa virus ang pasyente. Namatay usab ang 73 anyos babae nga taga Bayawan City kinsa na confine sa pribadong tambalanan sa Dumaguete City. Nakalas ang pasyente nitong Domingo samtang gitabang sa mga doktor gumikan sa acute respiratory failure sa iyang RT-PCR test. Nagpositibo usab sa virus ang pasyente og daling gi-cremate ang iyang patayang lawas. Nunot nini 14 na ang konfirmadong nakalas sa lalawigan sa Negros Oriental og 496 total cases sa COVID-19 sa tibuok lalawigan. 322 na ang total recoveries og adunay mga 160 ka mga active cases. Nagpadala usab og tabang ang mga taga-Bohol alang sa mga biktima sa Super Typhoon Rolly ug Bagyong Ulysses. Wa magmakuli ang 25 anyos nga high school teacher human masayod nga adunay gimuntar nga relief operations alang sa mga biktima sa sunod-sunod nga bagyo. Giaskwat ni Teacher Wilfredo Rolida ang mga sako nga puno sa mga sinina ug mga pagkaon nga iyang gihatod sa drop-off point. Ang iyang mga amigo nagtampo-tampo usab aron makatabang. Ang relief operation nga kaya nato tabang para sa Luzon Movement, personal nga inisyatibo ni Miss Bohol 2001 Vanessa Cadorna Umintado aron makatabang sa mga biktima sa bagyo. 60 na ka mga dagkong boxes ang napadad dito sa kauluhan. Ang pagtabang sa Luzon giisip nga giving back tungod kay mitabang usab sila dihang gilinog ang Bohol ni adtong 2013. Nalipay si Vanessa nga karong panahon na migawas ang pagkamatinabangod sa mga bulanon to #spreadkindness. Bisag gamay ra ni among tabang, hinaot makapalipay nila og makapahatag nila suporta og kusog sa ilang tagsa-tagsang pamilya.
nalipay ko nga grabe no nga ang especially mga bulanon nigawas gyud ang atong pagkabulanon, pagka generous, pagka matinabangon nga despite sa ato ang crisis karon naghunahuna or nipatigbabaw gihapon ang pagtabang nato sa mas nagkinahanglan pa. Bagong nakagawa sa bilangguan na sikop sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay gahapon sa hapon atol sa buy-bust operation. Nakuha gikan kaniya ang mobalor sa 344,000 pesos nga illegal nga drogas. Si Jeffrey Cabellion, 34 anyos, giila sa Talisay City Police nga high-value individual. Nadakpan siya sa Sitio Haud, Barangay Bulacau. Mato di Police Major Gerard A. Spelare, ilang nasuta nga human nakagawas sa prisuhan nibalik sa pagpamaligya og dinagko nga balor sa drogas si Cabellion. This is a testament that with the instruction of the new Chief PNP, we are going to revitalize and reinvigorate our illegal drug operations here in Talisay, and with the help of the community, we will pursue. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Dugang 35 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad gahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, 12 ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo, samtang 3 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ug way natalang kaso sa dakbayan sa Mandawi. Tungod niini, miabot na sa 10,481 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,543 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,618 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, 3 ang nadugang sa Bohol, 14 sa Sugbo ug 3 sa Negros Oriental, samtang walay bagong kaso sa Siquijor. Tungod niini, misaka na ngadto sa 23,363 ang confirmed cases sa Rehiyon 7, 1,068 niini mga active cases. Misaka usab sa 20,921 ang recoveries human sa dugang 22 nga nangaayo. Miabot na usab sa 1,374 ang nakalas human sa dugang 2 nga namatay sa lalawigan sa Sugbo. Sa Pilipinas, misaka na ngadto sa 410,718 ang mga kaso, 374,543 ang mga naka-recover, 28,313 ang active cases, samtang 7,862 ang mga nakalas. Samtang miabot na usab sa 55,627,041 ang global cases, 35,784,587 ang mga naka-recover, samtang 1,338,130 na usab ang global deaths. Luan Merondina, Balitang Bisda. Mga pulis ug kanaguan sa Land Transportation Office may aksyon sa gipadangat nga reklamo sa usa ka Talisay noon nga pipila sila kagabi nga tug gawas sa LTO office sa Extension Office sa Talisay City. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Sa post sa social media sa usa ka Talisay nung netizen, pipila ka mga tao ang naghigda diha sa simento. Kuha kini netong Biyernes sa kadlawon. Ug ang mga lugar dinhi sa gawas sa buhatan sa Talisay LTO Extension Office. Wana masunod ang social distancing. Nasuta nga naglinya na daan di ay sila aron makauna sa driver's licensure exam. Apan ang maong netizen, bisan nga adlawon pa, wa gyud gihapon ma-accommodate. Matod sa LTO 7 nga agig pagsunod sa health protocol, ang LTO Talisay nipatuman og 25 lang ka tawo matag adlaw ang ilang i-accommodate. Tungod sa mga concern sa usa ka netizen, giaksyonan kini ni LTO 7 Director Victor Kaindik, Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug sa kapulisan sa Talisay City. We'll enforce protocols as far as curfew is concerned dito, and as far as kanang dili na magguwats kagawas. Kay kung moabli ang LTO, nagyud sila yung mga holding area. Pero ang problem is magdasok ang tao sa wa pa moabli. Si Kaindik may bisita usab sa buhatan ni adtong Biyernes. Sa iyang pamahayag, ilista na si LTO Talisay Public Assistance Desk ang mukuha og pasulit ug ang buhatan maimutawag sa mga mukuha na sa mga exam. Sa pagsubay sa GMR TV Balitang Bisda, wa nay taas nga linya sa mga kliyente gawas sa maong buhatan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok.
Balitang Bisdak. Gihapsay pa sa Mandawi City Hall ang schedule alang sa imuntar nga one-stop shop sa mga jeepney driver sa syudad. Matud ni Attorney John Edu Ibanez, wa pa lang usa kini ipahigayon samtang daghan pa sila og gihan-ay. Posibleng sunod semana pa kini mapahigayon aron makaproseso na ang mga driver sa ilang mga rekisitos. Una tugutang makabalik biyahe ang mga traditional jeepney sa kadalanan. Nahunong ang operasyon sa mga jeepney sukad nagka-pandemya. Kagahapon, nagrally ang pipila ka mga drivers nga naghangyo nga i-waive ang pending penalty sa mga PUJ drivers. Nag-meeting tana for possible waiving of fees o penalties sa katong nakaraan na kaayo. Pero dili gyud ingon nga tanan entirely atong i-waive kay that is a penalty para sa katong ni-violate sa atong lagda sa trapiko, angay gito siyang bayaran. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Miyerkules, November 18, 2020. Northeast monsoon o amihan ang magpasulabi sa extreme northern Luzon, samtang wala tay gi-monitor na low pressure area o bagyo sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Tungod niini ang tibok Visayas, Palawan, dakip ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og maayo nga panahon o generally fair weather, din magpasulabi ang kainit inubanan na sa mga panagsang pagpanagom, pero posible gihapon ang mga patak-patak na mga pagulan labi na sa hapon o sa gabi dala sa atong mga localized thunderstorms. Kahimtang usab sa atong hangin o kadagatan, hinay nga to sa kasarangan na hangin ang magpasulabi sa tibok Visayas, Palawan ug Occidental Mindoro ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Sa Metro Cebu ang adlaw mosalop sa alas 5:18 sa hapon ug mosilang sa alas 5:41 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website kini sa Netherlands sa Letrero Delfin. Daghang salamat. Sa 63 nga ni-avail sa plea bargain nga mipaubos sa outpatient drug rehab program sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakagraduar na. Si Luan May Rondina sa report. 15 kaadlaw pa lang, human gipanganak ni Sarah, di tinuod nga pangan ang ilang kamagwangang anak dihang nasikop ang iyang live-in partner human maabti sa mga otoridad sulod sa usa ka drug den. Sukad ni adto, nag-inusara na lang nga gipatubo ni Sarah ang ilang anak babay nga karon 4 anyos na. Sakit pero badlungon man gid pud mamba. Mao nang nakaingon pud ko na okay ra at kanang naa siya didto kay nakuyawan man pud mi ato kay Duterte makuyawan mi ba kay aminado man jud ko na akong bana mo gamit man gid na siya drugs. Apa nahupay ang iyang mga kasakit kay nalakip ang iyang live-in partner sa 98 ka mga PDL nga mi-avail sa plea bargain ug napaubos sa outpatient drug rehab program sa Dakbayan. Busa atol sa ilang graduation rights, way kabutangan ang gibating kalipay sa mag-live-in partner. Daghang ko nakatunan nila bagay na sa mga sa pagbalibad sa mga tao nga mogalgal nimo sa nga diring bisyo. Dako pa salamat gid na nakagraduate na kay makakita nagtrabaho puhon, wala na problemahon. May tag dayon-dayon ang pag-usab niya sa iyang kinabuhi kay nantay bata. Matod ni Gary Lau, Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention kung CLOSAP, nga sa 98 ka mga PDL, 63 lang kanila ang nakakumpleto sa unom ka buwan nga programa. Despite sa pandemic nga ato ang atubang, ang programa sa CLOSAP wala gyud na putol. Through virtual and online session ang atong gipahigayon. And then from time to time, nagpatawag ta nila individual sa ato ang office. Ug isip abag sa ilang subling pagsugod ug balik, gipabawnan sila og bugas ug nakigalayon ang CLOSAP sa PESO kon Public Employment Service Office aron sila mapangitaan og trabaho. Ato nang gi-turn over ang 33 kabuok nga biodata sa ato ang PESO manager basin di ay nga mahatagan sila og trabaho. Hinuon, bisan kun mamahimo na silang makabalik sa normal nga pagpuyo uban ng ilang pamilya, padayon gihapon silang i-monitor sa taga CSWD. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Dugang mga hinabang sa gubat batok sa COVID-19 na dawat sa Mandawi City Government. Giturn over sa magkadagkuan sa usa ka fraternity ang ilang donasyon nga mga face shields sa 1,000 pieces nini ang ilang gidonar ngadto sa syudad aron na maabag sa katawhan og sa mga frontliners. Matod sa maong grupo, nagtampo-tampo ang ilang mga miyembro aron makatabang sa komunidad. Para sa mga plantitos o mga plantitas diha, usa ka plant garden exhibit ang gipasiugdahan sugod karong adlaw hangtod Petsa 22 sa usa ka mall didto sa Dakbayan sa Tagbilaran, Lalawigan sa Bohol. Makita dinhi ang nagkalain-laing klase sa mga tanom gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an ug mapalit sa abot kaya nga presyo. Sa mga mahiligon sa cactus, adunay daghang klase nga kapilian sama ni ini nga daw usa ka cotton candy. Adunay nagkadiiyang klase sa succulents, hanging plants, anthurium, hookers, bird's nest, fern ug alocasia. Ang usa ka buot, coleus, blue may o mayana lang ang baligya ug gatusan ang variety ni ini. Sa mga gusto mo tan-aw o mamalit, higpit nga gipatuman ang health protocol sama sa pagsulob og face mask ug pagtuman sa social distancing. So, kani nga event is makahatag kini og chance ngadto sa mga mahiligon og mga plants. Diri sa amo karon, ata karoy mga collection nga rare kaayo, mga alocasia, og naputay 100 kapin nga mga different kinds of variety sa mayana. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil nang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug nag-unang balita sa rehiyon. Sa nga ni Alan Domingo, ako si Nico Sereno. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nosaro, og 27 kaadlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.